Hello mga burugodoy tons togodonstoy mga busing pauli na puntahan ni mga boss no. So natay ginapasakay nga mga estudyante nga nang hits na sa Calaveria gikan paingon daw na sila hinguog, so ato ning gipa sakay sila para may na lang makasave sila sa ilang pliti na pangalawas na to. Napasakay ko sa mga hingani mga boss kay parang makatabang punta ginagmay sa mga kaigsuonan na to. Charot. So ito mga boss, unahan nagya po iga pangamara nga magsyante pero wala na ko nagpasakay ani kay medyo puno na pod. Basin magpiot na sila sa likod niya, basin mga hulog paunta. Paunta basin mahulog ba ni mahulog, so makadisgrasya ta mga boss. So nice. Ginagmay lang gyapon atong ipasakay. Dani mga boss medyo nagfag na gyud siya mga boss no. Medyo tugnaw na ni siya sa gawas. Medyo ngit-ngit na akong pananaw ani mga boss kay alum-om na gid siya, nagfag na gid sa gawa. O diri boss na nata diri sa ginatawag nila Dragon Tail Road. O mo ni check na to ato mga pasahero sa likod mga busing, so medyo okay pa sila no kay wala pa kay na sila gipang tugnaw. So continue lang gyapon ta. Makita na to diri mga boss nga medyo 30% visibility na lang gid ang dalan tungod sa fog no. So mo ni siya check na to gyapon natong mga pasahero sa likod mga boss. So nagmaskara na si Madam boss, so makita na to nga gamaskara na siya, gasot na sa iyang full battle gear no para depensa sa katugnaw. So yan ang isuot iyang depensa mga busing, nagmaskara na siya. Kini mga boss medyo ningit-ngit na gud siya, halap-halap na gud kayo ang dalan mga boss tungod sa fog no. Check na to ato mga pasahero boss, nakita na ninyo boss nga medyo nanay nagmaskara mga bossing no, nanay naka-ninja diya sa likod kay tanawa mga boss medyo tugnaw na gyud sila sa likod mga boss kay mga 20% visibility na siguro ni mga boss. O diri mga boss medyo hayag-hayag na mga boss, pa dool naman ta sa hingog ani medyo klaro na ang dalan nga atong agianan daling dapit. Og diri mga boss medyo nindot na gyud ang talan-awon kay sunset naman siya boss, din nanay color ang langit. Din makahuna-una tara rin unsa ka maayo ang creator sa kalibutan mga boss. Maong magpasalamaton gyud ta pirmi sa iya mga boss. Kanindot kaayo ana mga boss. So dool na ta sa hinguog ani boss, palugsong na ni siya padulong sa barangay 23 man siguro. Ug niabot na gyud ta mga burugodoy tons togodonstoy na pay pinalights nga gi-welcome gyud ta singuog. Ug tuod man mga busing na ginalbilin taon nga sapatos sa akong mga pasahero kinsa baka ni i-claim lang ninyo.